taghanan jud ka usaban diri sa kuan Cebu. Pero ako daghan ko kana sulti ba pero tungod sa kadaghan wa ko nang kuy mo naan nga asa akong isoda to repita. Pero ganihan nalingaw ko ganihan nagtanaw ko kining salida ba sa sinihan nagkuan mi nag-movie mi sa kuan uyab kuya minduha. Karon giburingan mo sa salida nga mong gitanaw. Sumo to. Ang ginar ko uyab nga ikali parayon og tanaw. Mo kana ko mo ato sa tambay sa kuan gawas abot lang ko nimo. Mo tayo ko gawas tambay ko pero huna ko. Marag lugi man ko kay akong gibayad full ang gibayad ba. Unya katunga pa ko natanaw. Mo tong iputan ang cashier mo tanan ako ma'am. Pwede na ko kaon akong kanam katunga ang gibayad dong kay akong gibayaran ma'am 200 man. Pwede kuan ko 100 ano siya. Ngano man. Okay. Wala bro maglugi mo ma'am katunga naman tanaw wala man akong mana. Ano siya? Di man himna pwede dong. Di ka pagkuan mo man na. Gibayad mo ticket dili wala man refund ka na buringan ka or dili ningko. Mama ba sayang nga dama may ganahan ta ko kanang kuan ba. Bisag gamay lang bisag 40% na lang yatag sa kuan buringa sa lidam may kana. Pero babae pero si katawa siya tubag. Naglibog siya ba. So man ko pag-explain sa iya pero na ang cashier ba. Nya kaduha mga batan-on sugatan ko ganiha. Ingani ako nasugatan paminawa. Akala no, naro ko karon diri sa kuno sa mga iladong mall diri sa Cebu. Sa mao to, nagakong mga sugatan diri nga mga batan-on. Sa akong nabantayan, ingani di ay ang mga Pinoy wagi pa kausaban. Kung maglakaw, kada bang ganahan ipakita ang ilang bago nga sapatos pa. Bago nga original. Ingani maglakaw ang mga tao kung original o branded ang ilang sapatos. Tanawa. Wow! Pero napay lahi, napay uban. Ang uban pod palahi pod. Kada bang ganahan nga matagad ang ilang bag-o nga mga sapatos ba. Bag-o branded original. Ipakita sa tanang katawhan. Mura bag ihapak na sa imong nawang banga. Mura bag mingon sila bag, oh tanawa ni oh. Branded ni mahalo ni. Tanawa ninyo ni video ah. Ay katulo. Kanang kanang mga laki gid kanang mga laki mga mura bag karon pagkagamit bitaw ba nga kada 1 meter patingogon jud lang sapatos iana jud sa kuan ba sawag ba iana jud sa binto patingogon karon ingnon kuno hay mga tawo nga makadungog kayon wow branded wow original wow ikaw rin ingana grabe katawa ano ganyan nagsugat noon ngani ang lakwan tanawa ni kung ganahan ka nga imong patingogon, di, utang na nag-speaker mong sapatos, di ba? Pero may magtingog ba? Naon saman nga, sakit kisdunggan paminahon? Pinuong yung tao niya, kulay maluoy. Pero wala ko mag-ingon ha nga kanang ikaw inato jud ka. Wala kang isulti nga pangan, ang sako lang bato-bato sa langit ang matamaan og magalit. Ang maigo, lihay. Ang wa maigo, lingkod lang. Thank you for watching. Bye-bye. Thinking too much. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much. I've been thinking too much. I've been thinking